So karon ang atong challenge mao na pud ni siya ang Bisaya to English, pero ang ang inyong i-translate sa English kay pangan sa mga utanon. Kana, sayo rin naman. Ang premyo ani sa makasakto sa answer, premyohan ako og 1,000 pesos. Tumayal lagi, ma'am. Kay nag-renovate pa ta og tiwas sa ato ang classroom. Mura mag-isura sa bulsa sa kontraktor ang ato ang. Mao gani, sagdahin na lang ang haligi mo pa barok. Mao gani, importante natay maabot nga classroom. Sige. Okay, owner gapon, Picture na, ma'am. tatay pisot ha? Picture lang ang katong kasi lahir ba niya ang kuan, ma'am, kana expectation versus reality. Mao gani. Basta di lang ta mag-expect. Una, tatay pisot, last Ernesto, tulor gapon ang limit sa answer. Yes, ma'am. Una, tatay pisot. I-translate sa English ang tawgi. Tawgi? Mango roots. Wrong! Usa. Tawgi. Munggo, di ba? Ang munggos kay munggo. Ang English? Munggo roots. Wrong. Ego roots. Duha. Wrong. Tawgi. Tawgi? Munggos dahonan. Wrong. Tolo. Alima koy. Tawgi. Tango. Ha? Tango. Wrong. Wrong. Usa. Tawgi. Beans. Ha? Soybeans. Soybeans. Duha. Tawgi. Bean roots. Beans. Ha? Beans. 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 Wrong. Tolo. Totong. Beans. Ha? Beans. Beans. Wrong. Usa. Baguio beans. Duha. Mongol. Tolo. Ernesto. Ma'am. Tawgi. Tawgi, ma'am. Katong kang alimokoy beans. Gamay na lagkuwang. Baguio beans. Ha? Baguio beans. Wrong. Usa. Baguio beans. Bin ang una. Bean. Tawgi. Bean. Bean roots. Ma'am, bean roots. Bean roots. Wrong. Duha. Roots brain. Tolo. Sanay. Bean sprouts. Ay, bean sprout. Ay. Next, tatay pisot. Atsal. Atsal? Chili. Wrong. Usa. Atsal. Chili. Duha. Hot chili. Ha? Hot chili. Tolo. Ha? Duha. Atsal. Etche. Tolo. Alin mo koy, atsal. Etchel. Ha? Etchel. Wrong. Usa. Plastic. Duha. Plastic chili mo na, ma'am. Ha? Plastic chili. Plastic. Chili. Wrong. Tolo. Okay, totong tagsok. Ingon po sayon kayo. Kurang yung pinasira. Atsal. Hot. Ha? Hot chal. Hatsal. Wrong. Usa. Hatche. Duha. Si hot. Tolo. Ernesto. Ma'am, spicy chili. Ha? Spicy chili. Ernesto? Sa ma'am? Atsal. Atsa. Wrong. Usa. Atsal. Tapayas. Duha. Atsal. Ato mga magikan lang atsal na. Tapayas mo na. Atsal. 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 Wala ka nag-atsal, ma'am. Hindi pa English yung pag-ito. Atsara. Wrong. Ay, Bell paper. sakto na paper yaw.
Next. Paper. Tatay Bisot. Dili, scratch paper. Ha? Scratch paper. Dili. Palya. Oy! Palya. Palya. Ampalaya. English? Tagalog na ampalaya. Oh. Empeli. Wrong. Usa. Paits vegetables. Ha? Paits vegetables. Pait na. Wrong. Duha. Last. Daruhan vegetables. Tulo. Murang daruhan. Murang daruhan ang lawas sa pan. Tulo na. Katawa de mo. Alimok ko. Palya. Greens vegetable. Wrong. Usa. Siklo. Ha? Siklo primero. Unsa may English sa pait? Unsa English sa pait be? Og anay na lang. Ang English sa pait niya ang sumpay melon. Unsa English sa pait niya melon ang sumpay? Cocomelon. Wrong. Duha. Chocomelon. Tolo. Next. Chai melon. Ha? Chai melon. Wrong. Usa. Chai melon. Ha? Chai melon. Duha. Unsa English sa pait? Pait ba? Chai. Skyly melon. Tolo, Ernesto. Unsa English sa pait? Yang sumpay melon. Sumpay ba melon? Mo na English sa palya. B ang una. Bimelon. Wrong. Usa. B ang una. R ang katapusan. Bimelon R. Wrong. Duha. Last. Bimelon R.O. Steerables. Ma'am, vinegar melon. Wrong. Saday. Bitter melon. Mo na English sa pait. Next. Tatay Bisot. Di kwarta ni. Luya. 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 Mm. Totong feet. Totong feet. Natutungkit. Totong orang luya. Wrong. Tayan. Wrong. Luya. Ma'am, gapil-apil na kung tayo. Creely. Ha? Creely. Wrong. Usa. Luya. Spicy roots. Duha. English luya. Kabalo ko ng English luya. Zero. Diyan mo tanan to. Grade 2 ani gyud. Kanang luya. Luya. Hot pepper. Wrong. Tolo. Alimakay. Luya. Ay pa ni absent na lang ko. Alimakay. Luya. Sa English sa luya. Klo. G ang una. G as in goat. Ma'am, hapdi rame. Garlic vegetable. Wrong. Usa. Luya. Asa nga J ma'am? G as in goat. Ano sumpay ma'am? Ha? Okay. G, R ang katapusan. Garaimenala. Wrong. Duha. Last. English sa luya. Grass. Ha? Grasshopper. Grasshopper? Unsa? Wrong. Tolo. Tatatagsok. Luya. Grasshopper. Wrong. Usa. Grosshopper. Duha. Lucifer. Tolo.
Ernesto. Ma'am. Oh, Luy A. Gratprot. Ha? Gratprot. Wrong. Usa. Luy A. Loy A. Oh. Ang kuwan to, kuwan sa to, kuwan ma'am? Oh, Luy A. G ang una sin goat. Nya R ang katapusan. GR. RJ. Ha? RJ. RJ? Oh. Wrong. AJR. Tolo. Ginger. Ginger lagi. Ano ko maunsa nga G katong goat o ginger? Ginger. Ginger, man. Ginger. Ginger. Okay, tatay bisod. Ahos. Ang kana. Kuha na siya. Garlic. Correct! garlic. 1,000. Garlic. Okay, alimokoy. Mga biyugo. Kalabasa. Sayo na. Oh, kalabasa. Wala kay basa English na pag eskwela mo permi ay mo na permi award mo. Kalabasa. Kalabasa. Kala. Melon ang tumay na no? Ha? Melon. Dili. P, N ang katapusan. Pineapple. Wrong, usa. Kalabasa. P ang una, N ang katapusan. Ano din tumay na sa English na sa lecture. Ah, kalabasa. P ang una. Oh. Pinya. Pinyalos. Ah. Pinipin. Duha. Kalabasa. Kaya nga taniwa siya yung maginikanan sa una. More yun abot. Pintos. Tolo. Totong. Kalabasa. Pen kasta. P Pilmira. ang una, N ang katapusan. Pengrains. Usa. Usa. Pegrains. Ha? Pegrain. Duha. Fairgrain. Tolo. Ernesto. Ma'am. Oh. Kalabasa. Goal kita. Oh. Kada punta na ba sisig no? Oh, Ernesto. Kalabasa. I-translate sa English. Kalabasa, ma'am. Oh. Yellow corn. Wrong. Usa. Penguin, ma'am. Ha? Penguin. Wrong. Usa. Oh, duha. Duha na. Duha na to, ma'am. Oh, duha na. Last. Ang tumay ma'am. Pabili. Ha? Pabili. Wrong. Tolo. Tatay bisot. Mana ko na? Wala pa. Kalabasa. P ang una, N ang katapusan. P ang una, N ang katapusan. Ah. Feminine. Ha? Feminine. Feminine wash? Wrong. Bisong na. Usa. Usa. Mira, P. Mm. Pinine. Duha. Last. Pila ka litra ma'am? 2, 4, 6, 7. P. Pitin. Ha? Pitin. Wrong. Tolo. Kisa pa yung answer? Wala na eh. Wala na. Taga-aglo. Sudlanan sa trick or treat. Sudlanan sa kanang mga bata nga trick or treat. Kanang Halloween. Wala. Wala. Pumpkin. Kindi eh. Pumpkin ra. Next. Alimakoy. Pipino. Saan naman yun? Pipino. C ang una, R ang katapusan. Cholera. Usa. Cactus. Ha? Cactus. Duha. Cockroach. Tolo.
C ang una, R ang katapusan. nga ana. Oh. Pipino. R ang katapusan. Oh. Crocs. Usa. Caroline. Duha. C. C. Crackroll. Ha? Crackroll. Wrong. Pilang litra? Tolo. 2, 4, 6, 8. Crackroll. Crackroll. Ernesto. Ma'am. Pipino. Pipino, ma'am. Oh. Ah. Pipino. Pipino. Si ang kuan, ma'am. Oh. Seafoods. Wrong. Usa. Pipino. Hukbang. Duha. Last. Sura ni ma'am ay. Oh. Pipino. Last na lang. Oh. Ha? Am. Ha? Am. Tolo. Tatay Bisot. Pipino. Sa'yo na, si C. R ang katapusan, 8 letters. Kalokatsin. Wrong. Kalokatsin Usa. man. Ha? Kalokatsin. Ano man? Kalokalay ka pati tin. Wrong. C ang una, R ang katapusan, 8 letters. Pipino. Clutter. Duha. Last. Sura. Ko Ko. Color. Kokolor? Oh. Wrong. Tolo. Cocober. Ha? Cocober. Koko. Cocoger. Kokober? Ah. Wrong. Wala na. Wala na. Ha? Cocoger. Kokojer? Oh. Wrong. Hapit-hapit na nakapat ka. Tatay Bisot. Panghingo ko, Jer. Kukulat. Wrong. Cucumber. Sus, unsa man? Cucumber. Cucumber. Next. Alimokoy. Ma'am. Last. Repolyo. Akan na. Ah. Ripple. Ha? Ripple. Wrong. Usa. Potito. Ha? Potito. Wrong. Duha. Puto timo dito. Repolyo. Dili potito, ma'am. Dili. Mm. Roster. Tolo. Totong. Repolyo. Granada. Usa. Naman iya repol. Uh. Repolyo. Repolyo. Grass. Duha. Si gihapon ang una, nya I ang katapusan. Grace. Tolo. Chris. Ha? Grace. Chris? Wrong. Ernesto. Ma'am. Repolyo. Repolyo, ma'am. Repolyo. Repolyo. Ah, Si ang una, I ang katapusan. repolyo si ang kuan. Mm. Repol. Repolyo. Ang Si, nya I ang katapusan. seafoods. Usa. Si repolyo. Mm. Si repolyo man. Kuan, ma'am. Mm. Grass. Duha. Last. Repolyo. Kaya, ma'am. Ha? Kaya. Di. Ka. Ang una. Ka. Kauno nun. Tolo. Tatay Bisot. Repolyo. Last na raman eh. Carotene. Ha? Carotene. Wrong. Usa. Pila ka litra? 2, 4, 6, 7. Puno gid ang Silas. puno ni ma'am sa classroom mo to. I. E. Oh. Eagle. Oh.
Ka. Carlot. Duha. Last. Car, ma'am, car. Cab. Cab. E. Cab. Kabern. Tolo. Cabbage. Tapos cabbage. Oh. Cabbage ra. Ini ma'am, be. Ha? Kuni. Oo, kaka-answer. Oh. Sunod na po na.